Unsay simbolo sa krus sa atong kinabuhi isip mga Katoliko? Mga igsoon, usa tingali sa dili ginato ganahan nga katikeses, mao tingali ning paglansang ni Hesus sa krus. Daghang kontrobersiya niini nga mga opinion, apil na tang mga Katoliko, giatake ta maayo niini sa laing mga religions. Kay ngano kunong nituo ta nga Ginoo, nya atong Ginoo gabitay sa krus. Naabday Ginoo nga magbitay sa krus. Lisod ni siya nga kamatuoran sa atong pagtuo, labaw nang lisod ni siyang matuhuan nato sa kinabuhi sa manunubos, manluluwas. Ang atog yung ma-imagine kung ang usa ka manluluwas tinuod nga manluluwas, iyang luwason ang nagkalisod-lisod, ang himatyon or hapit na patya aron dili madayon og kamatay. Talagsaon kaayo ang gibuhat ni Kristo kay imbis nga luwason tanyas kamatayon, siya naman hinuoy nagpakamatay didto pagyud sa cross. Akong suwayan pagpasabot ang kutob sa akong na sinati. Una, si Kristo kun muluwas, ang Ginoo kun muluwas, dili siya sama nato nga magpalayo og iyatang bitaron. Kung dili, kung siya mo'y muluwas, iyang puy-an ang kinabuhi diin kita nagkalisod-lisod or luwasonon sama sa kamatayon. Ang kamatayon mo'y katapusan nga gibuntog ni Kristo kay naulipon tas kamatayon. Daghan nato mahadlok mamatay, daghan nato mahadlok magantos. So kaning pag-antos og ang kamatayon mao ni ang mga duha ka butang nga maglisod gid tag dawat, luwasonon gid ta ani kay naulipon tas kahadlok aning pag-antos og kamatayon. Mao na si Hesus niantos siya pinaagi sa pagpas-an sa krus, miantos siya pinaagi sa pagbitay sa krus o gidawat niya ang kamatayon diha sa krus. Nakaron unsa may nahitabo nga iya maning giagian. Tungod kay siya man ang kinabuhi, ang pag-antos duna nakaroy kinabuhi. Ang krus nga maoy patyanan sa una sa mga tao nga lampingasan, karon nahimo ng tuburan sa kinabuhi. Kay ang gilansang didto, ang niagi sa pag-antos, mao man ang tinuod nga kinabuhi nga mao si Kristo. Muna karon, kung tanaw na to sa history sa atong simbahan, kasagaran gyud sa mga tao, labi na gyud sa atong mga santos nga gipasidunggan, miagi gid anang pag-antos og kamatayon sa cross. Labi na gyud sa mga martyrs. Karon doon na ni tungod aning maong kahimtang ni Kristo, doon na nay bag-ong kahulugan ang pag-antos. Nga ang pag-antos di ay mao di ay ang pultahan sa tinuod nga kalipay. Og ang kamatayon pultahan sa tinuod nga kinabuhi. Pananglitan, ikaw usa ka kaasawa, gipaantos ka sa imong bana. Kung nituo ka ni Kristo nga nakabuntog sa pag-antos, dawatan ng maong pag-antos og tuuhi nga kung kuyog nimo si Kristo sa imong pag-antos niya ng imong bana, kanang imong bana maunay tuburan sa imong tinuod nga kalipay. Bugat kay ni sa atong utok, kinsa may makasabot niini ang atong kasing-kasing og ang atong pagtuo. The experience of happiness after pain. Kana bang kalipay human sa pag-antos. Sa dihang hapit ko patya sa akong usa sa suod akong higala tungod lang sa iyang misunderstanding sa akong gisulti, ning hukom ko niadtong tuig 1993 nga mag-antos og magpakamatay sa iyang kamot. Sa dihang nagkaatubangay nami og hapit na kunya patya sud sa usa ka oras nga pagsigi og yaw-yaw syagit-syagit og pag-curse nga rin akong gidawat ang tanan mga igsoon. Ang resulta, wa mi magkapinatyanay, wa ko niya mapatay. Nihilak siya, ako sad, nihilak, nangay siyang pasaylo, ako niingong I love you, naginaksanay mi, og na bati nako nga, purti gid nakong lipaya. Ang kalipay nga midot sa akong kasing-kasing, labaw pas kalipay nga nigakuskus akong uyab. Mautong human ato, gaplano nako nga,
Mobiya ko sa akong plano nga magminyo. Nangita ko kinabuhi nga angayan gyud kaayo sa maong pag-antos o kamatayon. Unya akong napilian kining pagkapari. So kining akong pagkapari bunga ni sa akong gidawat nga pag-antos o pagdawat sa unta kamatayon. Wa man mahitabo ang kamatayon, basig mao pa ni ang abangan sa sunod na kabanata. Pero ang importante, ang kamatayon magbunga og kinabuhi, ang pag-antos uban ni Kristo magbunga og tinuod nga kalipay. Ato ning isangyaw, ato ning saksihan, ato ning pamatud-an diha sa atong pagsunod sa mga lakang ni Kristo.